Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Thursday morning mga kapuso all over Mindanao. Karon ang ulahing adlaw sa tuig 2020 ug hours to wait na lang yun. 2021 na. Say maayong buntag ug advance Happy New Year. Mayong buntag sa Jill ug advance Happy New Year. Kabalume nga busy na kaayo ang atong mga kapusong Mindanawan karon sa pagpangandam sa ilang ihikay unya sa medianoche. Og siyempre, di gad mawala ang atong mga tradisyon sa pagsugat sa bagong tuig. Karong buntaga atong makauban ang mag-inahang sila Mercedita ug Sean de la Cruz sa Iligan City aron i-share kanato ang ilang mga ginasunod nga New Year traditions aron mahimong swerte ug mabungahon ang ilang bagong tuig. Ikaw Jill, unsa ba ang imong mga pamahiin nga ginasunod? Well, sa kabalo kasukad pa sa una, kana bitawng mag-ambak-ambak o ikapila ka beses pagtungtong na gayod sa alas 12 sa tungang gabi. Aron daw, mutaas. Ambot lang yun. Ug syempre, ang pagsuot og mga polka dots nga shirt aron swerte sa kwarta. O, di ba, mapera? Og speaking of kwarta, mga kapuso, nagplano na ba mo nga magtigom sa tuig 2021? Ato makauban karong buntaga ang usa ka licensed financial advisor nga si Katrina Villa aron magiyahan kita sa atong Ipon Challenge 2021. Ug sa Biz Talk, makauban at Attorney Resi, si Kapusong Ken Chan. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Og atong ipadayon ang kasadya sa pagsaulog sa Christmas season og ang atong pagsugat sa tuig 2021. Ani ang compilation sa atong mga kapuso nga nakisadya sa atong Isang Puso ngayong Pasko, Caroling Challenge. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahalang totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko, para sa Pilipino. Isang puso, ngayong Pasko, wow. Isang puso, ngayong Pasko. Daghang kig salamat mga kapuso, ang mga biritero ug biritera. Advance Happy New Year mga kapuso! Mga kapuso, karong bispira sa bagong tuig sama sa naandan, kitang mga Pilipino dunagayoy mga nagkadayang pamaagi o tradisyon aron mahimong swerte ang atong kinabuhi sa bagong tuig. Sama na lang sa pagsulob og polka dots, pagbutang og mga lingin nga prutas sa lamesa ug uban pa. Subay ni ana mga kapuso, atong makauban sina Sean de la Cruz ug Ma'am Mercedita de la Cruz sa Iligan City. Diin ang ilang pamilya dugay nagaobserba niini nga mga tradisyon o pamahiin. Ma'am Mercedita ug Sir Sean, mayong buntag kaninyo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Advance Happy New Year og kamusta? Hi sir, good morning. Okay, so ayan, maayong buntag sa tanan po og labi na sa tanang mga viewers. And of course, since mag-New Year naman gyud unya, no? So we would like to greet everybody advance Happy New Year sa tanan. Advance Happy New Year sa inyong tanan sa mga viewers nato. Ma'am Mercedita ug Sir Sean, paunsa ba nagsugod ang inyong pagsunod ni ining maingon nato nga tradisyon sa pagsugat sa bagong tuig? Since sa una sa gamay pa ko,
Mogi akong namat-at nga sa akong mama o sa akong tatay nga kaning traditional na to karon nga hantod karon sa naminyo nako ako pod siyang gi-apply para sa akong mga anak kung magminyo pod sila pohon ila pong masubay ang atong tradisyon. So ingon ana siya sir kibali kadto tungod kay na observe nila mama sukad pa sa una even kami pod bata kami muna pod na among nakit-an nga ginabuhat pod namo every year gyud every sugat sa bagong tuig. So kumbaga sukad sa una pag gyud ni siya. Ma'am sir, unsa-unsa pod ba ang mga sagad nga inyong ginahimo nga mga New Year's tradition? Okay, kani kay proud kami mo share gyud ani kay actually medyo daghan-daghan gyud among ginabuhat sa balay. So first is kana bitong magbutang ni og gagmay nga mga baso. Ang sulod anang gagmay na baso is asin, bugas og tubig. Okay, and aside from that, ano ba kayo ito na? Magbutang ko may mga prutas, nga klase-klase nga prutas nga mga lingin, ug mo po to siya among ibutang sa lamisa. For the whole year, at least, di ba, 12 ka prutas. So for the whole year, na siya nga, isa-isa kita siya nga ko amin. Like, basta kay klase-klase, as much as possible, lingin siya dapat. Lingin siya dapat. Swerte ba daw ng mga lingin-lingin, di ba mo nang like magsuot yun ng polka dot sa to mga sanin. Ano, busy kayo yun. Dayon, og tanang mga sinsilyo para pasama. Mo po na isa sa among ginabutang din kay mo man na siya among ibiba dayon. Yes, always. No? Alas 12. Kaya bitang like, balag gubaon kay mong siling, ipang biba, yun sa taas, kaya para mo banda, yun sila ka, para daw daghan, yun ang mga blessings, yun daw. So like, aside from that is napatoy, ito katong bawal maghanda o manok. Okay, dili gyud ka maghanda og manok pag New Year kay isang kahig, isang tuka daw ha. Di ba? Moy akong naandan pa sukad sa una nga dili gyud mi maghanda og manok. Kung nakadungog mo sa kung mama ka ganina, ana siya napaman mi-stock nga manok sa ref, ana siya nga lutuon na daw to namo karon kay para dili to siya mahanda sa unyang gabi. So busy ingana sila ka busy ang tinuhuan diri sa balay. Kato bitong mga katong nay dapat ang mga pitaka aside atong nay sinsilyo bitaw dapat ang mga pitaka daw is dapat lagi sulod kay malihian ka nga imong pitaka walay sulod. Whole year for the whole year wala jud kay kwarta sa imong wallet. So bahalag ginagmay, bahalag sinsilyo, butangan gyud ang imong wallet og kwarta. Sir, sa pila ka tuig ninyo nga pagsunod ni ini, nakita ba ninyo nga positibo ang resulta ni ini? mama. Yes, tinuod na siya. So kumbaga ang sa amo alang pod nga ko answer kay kana bitang ginaingon nga wala may daotan if motuota or dili, di ba? Mo pod na ginaingon nilang magpapa sa amo nga wala may daotan, and then so far ikaw unsay mo paglantaw man sa amo imo mga anak murag positibo ba ang kanang mga kato if nabay blessings gyud or nagyod blessings nga moabot sa among pamilya or sa mga inana nga magtuo lang gud ta nga wala may daotan kung magtuo ta magsunod ta sa atong naandan sukad pa sa una. So marag kumbaga why not buhaton siya, di ba? Wala man pay mawala nga kaloy sa Ginoo. I believe makaingon ko nga kanang ang dagan sa mong kinabuhi is so far so good. Though not perfect, dili gyud perfect kay wa mo gyud as much as wala perfect nga tao, wala mo gyud perfect nga pamilya, wala perfect ka kinabuhi. But kana bitong as much as there are highs and lows sa atong kinabuhi, mas kumbaga mas daghan ang mga moments nga nalipay mi, nga malipayon mi, nga okay among panginabuhi. Mother? Oo lang. And kabalo mo nga we are very happy because akong mama she's turning 60 actually next year. So kali sa Ginoo baskog pa mag-60 akong mama, di ba? Mag-pension na siya pohon. So yan, kali sa Ginoo okay pag yung tanan kaayo. Wow, congratulations ka Ma'am Mercedita, no. Hinaot na mo ma'am ang good health nimo next year. Sanglit bispiras na gayud, no, sa bag-ong tuig. Unsa ba inyong plano Ma'am Sir unya pohon nga pagsugat nato sa tuig 2021? So actually for the past few days before pa nag-abot ning December 31 is kanimo ko silang mama kay hili ka na sila gyud mag-request nga kanang mag-grocery na ta mga ana-ana. So kato niaging pila ba to? Niaging adlaw nag-grocery na midaan. So kana ma-share sa ilaha kung unsa ato mga ginabuhat diri sa balay usually pagkagabi na magluto na mi ginagmay kuan kanang sa unsa lang gon nga kuan kanang at least nga naihanda gamay nga dili lang gyud mawad-an ang lamisa pag
alas 12 sa gabi Nga kami ra po yung mga on. Kami na po yung mga Karon nga padulungay na gyud ang tuig 2021. Unsa inyong panghinaot karon nga umaabot nga tuig? Above all the mga panghitabo karon, no, we just wish nga all of us will be even more deserving of the blessings nga ginahatag sa Ginoo sa atoa. And ako as anak sa akong mama, by the way, again, we are 6 nga mga mag-igsuon. We are hoping and praying nga hatagan sa Ginoo among mama ug among papa nga ga-video sa amoa karon. Atakan sila nga lang taas nga unsa ni nga kinabuhi, and of course kanang mas more happy moments with the family. Pero ikaw mao sa pa imong mga kuan kay ikaw may murag mas itigulang naman gyud ka, so unsa imong mga panghinaot. Nagkabala na si mama pero ingana na siya muna na iyang gi-rehearse ka ganina. Syempre first time yan niya gawa sa TV unsa to unsa to wala na tigulang to. O wala man tigulang, wala mo gawa sa TV. O mo gawa sa TV, di ba artista na sir? Ay, kaulaw, alas na. Ay, nako. Daghang kayong salamat Ma'am Mercedita ug Sir Sean sa inyong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug panghinaot nato nga ang tuig 2021. Mamahimong tuig nga mabungahon alang kaninyo ug sa tanang Mindanawan. Thank you very much. And again, from me and my mother and Team De La Cruz, we would like to greet everybody. 1, 2, 3, go! Advance Happy New Year! Chillax lang mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Welcome back mga kapuso, ug it's Best Talk time na, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! Maayong butag mga kapuso ug welcome to Best Talk. Alang sa ulahing adlaw sa 2020, makauban nato usab ang mobida sa upcoming GMA teleserye nga Ang Dalawang Ikaw. Walalain pa kundi si kapuso actor Ken Chan. Maayong butag Ken and welcome back sa At Home with GMA Regional TV. Happy New Year! Nako, 2021 na bukas. Kumusta ka? Maayong buntad po, Attorney. Happy New Year po sa inyong lahat. Hello po sa inyo. Namiss ko kayo. Ang tagal nating hindi po nagkita, ano? Kaya nga, parang magandang pambunga dito for 2021 na ikaw ang Yes, panghuling guest namin ngayon 2020. How about your family? po. Yes! Yun nga, gusto namin humingi ng update sa'yo dahil kahit may pandemic ngayon, parang meron kang pinag-ipunan naman or pinag-investan na business naman ngayon 2020. Tell us more about it. Sa mga bagong babies ko po ngayon na business po, yung gasoline station po and yung restaurant po na itatayo ko po. And sobrang, I feel so thankful and so blessed talaga na sa kabila ng mga nangyari, nagkaroon ako ng ganitong klaseng blessing at sobrang masaya ako, and yung buong family ko sobrang happy for me. And yun po, I'm very excited. Sobrang excited ako na ma-share to sa mga kapuso natin. Ang saya. We're so happy for you as well, Ken. May papupuntahan Salamat po. na pinaghirapan mo sa showbiz. At ngayon, 2021, gaya nga pinaghahandaan mo rin ngayon ang bago mong teleserye. Please Yes, po. tell us more about this project. I'll be honest, kinakabahan talaga ako dito sa bagong teleserye namin, Ang Dalawang Ikaw. Kasi hindi po siya ganun kadali. Sobrang challenging po ng role na ibinigay sa akin. And again, sobrang happy po ako dahil nag-trust po sa akin ng GMA Network na ibigay sa akin yung ganitong klaseng role po. At isa sa mga pinapangarap kong role, ang topic po nito ay about sa mental issue again. And tulad po ng ginawa ko yung My Special Tatay, it's about mental health. And this one is mental health again. And this is all about DID o yung dissociative identity disorder, and a very sensitive topic, at marami sa atin ang hindi nakakaalam kung ano ba ibig sabihin ng dissociative identity disorder o yung multiple personality. At ipapakita namin dito sa teleserye na to kung ano ba yung pinagdaraanan ng mga taong merong DID. Yun. At dahil last day na ngayon at 2020 and we're going to welcome a brand new year, anong mensahe mo sa lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao? Yan po, mga kapuso na nandyan sa Mindanao,
Unang-una po, maraming salamat po dahil sa kabila ng mga nangyari noong 2020, hindi po kayo bumitaw sa amin. Ramdam pa rin po namin ang suporta at pagmamahal po ninyo sa aming lahat. Merry Christmas and Happy New Year! Happy 2021 mga kapuso! Yeah. Thank you very much, Ken. Happy New Year as well. Merry Christmas and Thank Happy you po, Holidays. Attorney. Salamat po. And that was Kapusong Ken Chan. Chill lang mo mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, unsa ba ang inyong gusto ma-achieve sa tuig 2021? Andam na ba ang inyong alkansa para sa Ipon Challenge? O maglisod gihapon mo pag-manage kung saan nyo pagbahin sa inyong income aron dunay ma-save? Ug aron magiyahan kita sa pag-ipon og kwarta, atong makauban karong buntaga ang licensed financial advisor nga si Katrina Villa. Miss Kat, good morning ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Hi Jill, salamat kayo sa imuhang invitation. Maayong buntag ug sa ato ang makapuso sa Mindanao, maayong buntag sa inyong tanan ug sa akong pamilya sa South Cotabato, maayong aga. Thank you so much din for making time with us this morning, Miss Kat. Unang-una, unsa ba ang sagad nga mga rason nganong maglisod gayud og tigom ug kwarta ang mga tao, labi na ang mga Pilipino? Actually no, kanang tigom medyo dili kayo siya sikat nga word sa atua diri sa Pilipinas. And medyo struggle or challenge kayo na siya nga magtigom actually, Jill. But unsa ba, mainly ang mga adults karon kaya wala sila or walay ipon, maybe because una walay budget, not walay budget nga, walay kwarta, but wala naga-budget, like gasto lang na gasto. And I believe ikaw mismo makaingon ka nga biktima ka ani pag naay sale sa mall gani kasang sale sapatos, cellphone or any gadget na makita nimo sa mall na sale, nya kabalo ka na kay kwarta. Impulsive kay ta when it comes to that, so dili ta makasave. And some people dili makasave, it's because pag sunod sa sweldo, dayon bayad sa utang. And another one pa di Jill nga gusto nako idungag na atay ginatawag na FOMO, kanang fear of missing out, especially sa kanina generation wherein we are so involved in social media. Daghan kitag makita no, naga-travel, atong kapitbahay ni palit na silang bag-ong appliances, like ay na air fryer akong kapitbahay. Kinahanglan ako mo palit og air fryer po. Pangay nga na gani because if dili ta mo palit, feel nato kay wala, we are not in ana gani. Exactly, Miss Yeah. Kat. Naging ana no, nga kung unsa ang nasa silingan, dapat na upload like bagong cellphone, upalit pod para makiuso. Yeah, ana jud. Pero for young professionals, Miss Kat, paunsa ba ang dapat ang pagbahin sa sahod para naay ipon hangtod sa katapusan sa tuig? So kani Jill no, kaning akong i-share kay this is based on personal experience. Kanang paunsa ta maka-save starts with the discipline and the decision nga magikan sa atong sarili nga mutigom jud ko. Kaya ana gani kay kung mutigom ka just for the sake of tigom kay dagan ko kwarta. Wow, sana all naga-kwarta. Kay at the end of the day, katulagi na possibility nga mahimo gyapon kang impulsive pag adto nimo mall, makakita ka kanang mga red na mga signs na sale, 10% off or buy one get one ana. So it must starts with the why. Like unsa man jud ang biggest why nga ka mag-save. Miss Kat, unsaon ba daw pag-save kung ang imong sweldo igo-igo ra gayud sa pangadlaw-adlaw nga panginahanglanon? Naay nagaingon Jill nga kanang ay Ma'am Kat, ang makasave lang man katong dagog sweldo, kaming kagmayng sweldo dili makasave. But actually that's not true because it's not about the amount of money that you save, but actually the habit of saving it. Like for example, kada sweldo nimo you set aside 500 pesos for saving, or na mo kita dati pag dako kag sweldo, dako kag expenses. So dili ka ka-save, right? For example, Jill, someone is earning 10K per month. Tapos kinahanglan niya mag-save og na to 3 to 6 months. Dili necessary pag sunod nga sweldo is jud nimo tanan. Pwede ka nang lang pinagagmay-gagmay. Like for me, na-goal ko last year nga this 2020 kinahanglan ako yung emergency fund. So example, ang goal is 10,000. The 10,000 or na to 60,000 kay ang isa ka person nag-earn siya 10K for example sa pang example no. So na 60K i-divide mo sa 12 months. So pila ba na?
hala, magmata dere. Mga, hala, wrong lagi na ako isang rada na. So mag-save siya og 500, tama ba? Or 5K per month, mga ingana. Or kung dili man 1 month or 2 or 1 year, 2 years na yan na i-save. Ana gani. So that, dili siya mang lisod. And nakatatak sa imuhang panguna-una nga, kinahanglan 5K per month or 2K per month, mag-save jud po para sa akong emergency fund. Ingana. So kinahanglan, mo ano jud ka, mo allocate ka. And speaking of allocation, unsa ba ang ways to allocate ang imong savings? Kana ganing i-allocate or i-envelope system nimo ang imuhang kwarta. For example, for those Christians and people nga naga-save og 10% for their tithes, they do 10% for the tithes, and then 70% kung unsa expenses sa balay, and then the 40% goes to pwede nimo unsa ba i-save nimo na. Ang uban ginabuhat nila digitally, like for example ano may online banking good ka Ronjel. So some people daghan pud sila bank accounts because I'm not sure if you're familiar kay this ECQ, daghang mga banks nga nahimong easy for them to open an account for the people. Inga nang ilang way of marketing gani for people or Filipinos to save. And kinahanglan naadjud kay budget. Mao jud ang pinaka-importante diyan. Kinahanglan mo stay pud sa budget. Like list all the variable and fixed expenses. Fixed expenses kato ni silang mga renta sa balay, bill sa kuryente, tubig or internet, unsa ba ang mga variable na expenses. Mauna ang groceries, transpo. Mga pwede ni good nimo ma-adjust dati taxi lang pa. Karon basic kung gusto nimo mag-cut sa imong expenses, sige mag-jeep na lang ka And make savings part of the fixed expense. Ayo syempre sa variable na kung unsa na lang mabili. So always income minus savings is expenses. Dili income minus expenses equals savings. So mao ta siya. Miss Kat, pila ba ang ideal percentage nga imong ibutang sa imong savings gikan sa imong monthly nga income? Start with the baby steps. Kung kaya nimo mag-save 10% this time, like on the first few months, like first 3 quarters, hangtod nga ma-achieve na nimo nga mataas hangtod mo live na lang ka sa 10% sa imong income. So for example, January to February, since dili pa nimo kaya mabag-uhan ka nga 50% dayon sa imong income imong i-save no, pwede ka mag-start with 10%. Or pagka next month naka 20%, 30%. Mahimo jud tang faithful sa mga gagmay nga butang, no? Sa Bible pag mahimo tang faithful sa mga gagmayng butang kay entrust pod ni Lord sa ato ang mga dagkong butang. So be faithful with maski gamay lang imong sweldo and gamay lang nga portion. Build the habit. It's more of building your habit more than the amount. So start with small, then magdako na dayon na. Well, great to know nga naada nga formula para maka-save ta. Ready na ko mag-ipon challenge. Sugod ugma dayon kay 2021 na. Thank you so much, Miss Kat, for sharing your insights para sa Ipon Challenge 2021. Happy New Year! Thank you, Jill. Salamat po kayo for the opportunity to really share the good news sa ato ang mga kapuso. Say sa pagtigom og kwarta, sumala ni Katrina Villa nga dili kinahanglan nga dagko dayon ang imong i-save. Sanglit mamahimong ginagmay una, baby steps kumbaga. Hangtod na sa mudako ang imong i-allocate nga savings. Samtang Jill, kay lagi na anda na nato ang pagsunod sa mga pamahiin sa pagsugat sa bagong tuig. Alang sa mag-inahang si Mercedita og Sean de la Cruz, walay daotan kung mutuo og sundo nato ang mga naandan. Sayang mga kapuso, malipayon si Kapusong Kenshan to end 2020 nga nakastart siya sa iyang mga negosyo. Ug sa pagsulod sa tuig 2021, blessing sab alang kaniya nga siya umubida sa bagong teleserye nga Ang Dalawang Ikaw. Atangan nato na mga kapuso. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultiho ni Jonathan Hiwi nga Celebrate Endings for They Precede New Beginnings. Sakto sa itong episode karong buntaga. Jill, daghan kayo tawag angayang ipasalamat sa Ginoo sa tuig 2020. Sama na lang sa paglusad sa nahimong parte na sa atong matag buntag ang At Home with GMA Regional TV. Yes, saya atong taos-pusong pasasalamat sa over 400 guests nga ato nakauban ug nisalig nga ma-share ang ilang istorya aron sab maka-inspire sa mga Mindanaoan. Ug ang mga nikasasabsay sa atong At Home with the GMA Regional TV Dance Challenge ug isang puso ngayong Pasko, Caroling Challenge. Daghang salamat mga kapuso
ug we are all set for 2021 na. Mga kapuso, makita gyapon pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayo kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso sa pagsugod na sa tuig 2021. Ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Thank you 2020. Buong puso para sa kapuso.